Ready na ni isagol sa milk tea. Hi guys, ako na po si Alma Asilom sa Alma G Vlog. Today, ang ganap nato today is nag-walking ni Raquel. Raquel sa kong likod. So paingon mi sa asa ta paingon kel? Kanipa. O paingon mi sa kanipa guys. So nag-walking mi guys kay aron makuhaan ang among kolesterol. Kay gipang kabuhi na mi guys. Kumaon, purya bujag. Unya kuan. Mo na guys. Nag-try sad mi og vlogging sad mi ang kining among pag-walking. At the same time nag-vlogging sad mi ni Raquel. Mao na guys, paingon na mi. Wa pa mi katunga paingon sa kanipa guys. At the same time mangayo pud mi og mga tanom nga among maagian. Or naay mga tanong mga among maagyan nya baligya. Kaya nga ni guys, asin mga flower. Naay mga flower sa Jacqueline. Uy, naay pati. Nya naay mga kanding diri Makatsambang ta diri. Naay kanding diri? Wa may kanding ng gawas? Hoy kanding ng gawas. Naay dagkong kanding dinhi anga. Oh, naidang kanding dito. Sino mao? Mao maguni din. Hi hello guys, yan na ang among kanding, mga kanding. Basta. Juan Pan? Nang Lina! Nang Lina, dari imong kante. Nalit sila silang panon. Ready na ni isagol sa milk tea.